Adlaw nga Huwebes karon, mga kaigsuunan, petsa 1 sa bulan sa Hulyo, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 9, bersikulo 1 ngadto sa 8. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa iyang kaugalingong lungsod. Unya may pipila ka tawo nga naghatod ngadto kaniya og usa ka paralitiko nga gipahigda sa duyan. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko, "Anak, ayaw kabalaka kay gipasaylo na ang imong mga sala." Unya may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon sa ilang kaugalingon, "Nagpasipala sa Dios kining tawhana." Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna ug miingon siya, "Nganong naghuna-huna man kamog dautan? Hain may sayon isulti? Gipasaylo na ang imong mga sala o bangon og lakaw? Karon ipakita ko kaninyo nga ang Anak sa Tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Ug mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tawo niini, nahingangha sila ug gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tawo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.